Ang Sampay sa action, drama, comedy, Jenny Lang sa Lasa. Kulit mo goy. Super. Nakadako. Maunsa mo galing. Boss, usang ganito buwan ni Kuan, boss. Ni Agol ug ni Charles. Lago ka itong panahon lagi. Dila yung ikulata mga pabata. Kaya bawa sila nga. Ako gigi paila-ila sila nga tubangan nga. Ako tong kapabata. Kung anong ila pa yung ikulata. Ako papabayak ko. Mo lagi na higayon. Nga makuha ko ka. Ha? Ya. Uy, inalag, makita ang tanong ko sila nagdawa kaya ako sa istoryaan. Anong ibuha to nila? Rugby book. Natuwa sila ka. Paniha gid ha. Kung sa pag-initabo nila, paniha. Sige boss. Okay, patambalan ko to sa Binisaya. Di bular yung ano to boss? Ato ko. Ato ka. Mas mayo naman. Rason, dali mo gani. Nakaplanas yung singli. Sakto. Perka ko yan. Oh, sure ka ayo, darling. Uy! Ako ni basbasan ha? Para dali na ta ba? Ayun! Oh! Ah! Ito yun mo! Oh! Aram na gano'n dito eh? Kita kang boss! Ito yung pao nila tampal! Mao nila tambal mo, Goy! Aram na gano'n rin, nagpatambal ako sa gano'n rin eh? Asa si Charles? Kamuta gid mo ni. Wala mo ka ba? Wala kasi nagpatambal sa mga yang. Saan? Itawag mo ni Boss Ban! Ano ang pagkita ninyo? Taglas kino. Ano nang saga? Dali na! Kay napapos yung Boss Ban nito! Sige! Ang blue label, mahurot na to! Yata na to, lamit inom! Sige! Dali na! Masunod ko! Charles! Parang na ka niya eh! Ikaw tambal ninyo eh! Ano man? Wow! Yagoy, nga na sa ikaw, nga na! Sige, maling gwapa man ko. Oy! Ha? Tambal! Gwapa ta kay sakit kay among gipamati. Ut. Ayun na, boss! Boss Ban! Ako. Oh! Ay, Mag-inom na mo! Kaya sa plan lipi lagi! Tara! Ano na? sulta. Dugay na nang kita kana day. Si Alicia. Basol ko itong yagi na. Boss! Oh! Dala sila, padungan na sila! Ay, kutasan! Mayo na! Oh! Kapuyo si Pangita! Asan sila ron? Kapuyo si Pangita na boss ay! Nalito boss, kuyo kay mga tambal boss ay! Ano ba eh? Mga babae na tambal yan! Oh my God! Pagkain lang! Oh! Saan mo ba? Mulata sa gabi! Patang na siya tambal! Pakailingaw yan? Ay, yala sa siyakot! Ay! Dako! Dako nila mo! Ayaw na siya boss! Sige, babae! Ayaw na siya boss! Ano yun na? Nagkontra boss? Nagkontra ba? Asan sila ron? Gaya nila? Ano sila ba itong? Boss! Ano sila? Aray! Dagin mo na yun! Boss, ako na boss. May ngapon. Ano, Paglas? Nakako na may nakabangga ko, no? Lagi, boss. Kinsa man to? Nako mo doon sa kuan boss sa course. Di ba, kain nga na sa mo. Na ako tong kapabata. Ano inyo yung hilabtan? Koy kay gusto niya nakainom si murag tapit kasi tanong gyud ako. Eh, bawa na dyan mo nga ako tong kapabata. Inyo yung hilabtan dyan. Inyo yung ipadayon ang inyong plano. Makibaw mo. Ako tong kapabata. Pasensya lang nato sa buwa boss. Ako nang boss. Para sa misa kuan boss. Ito may gusto ako isilaw ninyo. Isa unsa boss? Andan lang dawaton boss. Para mapatunayan na among bayad sa grupo. Nagbibog, asam tong ilagda rito, dako kayo, dako pa zero. Para ito boss. Ako to gi tangkal boss. Yung mo, gutom to. Pero mo, tagaan na mong siyahan sa pasaylungan na mo. Ano yung gipuhat? Wagin mo nagpaibaw na kung ano yung gikulata.
Kapag sa luon tamo. Are, likod mo, dali. Salamat. Ay, boss. Oo, dagay. Upo ko sa taga-tagaan ka na, boss. Grabe. Apuya. Kaya, sa mga pala mo. Boss, grabe kit mga tambal eh, boss. Ako, maura ko na sa sigal, boss ba? Inang hindi ka magkakulata ka para na kay babay. Saman. Mayo siguro siya manulat tapos na mo ba? Di kay siya mo lutaw ka ba? Pwede na, basta mapunog lang yun siya. Oo. Saman. Wam nilingaw sila tulo. Bapon? Karon, wam sila nilingaw. Distingan na to. Oh, kami maglata niya ba? Para na kay babay. Oo. Oo. Okay. Saman. Bubog na ka, boss. Okay, uni, pigil na yan. Siyempre mo ba? Asa mo ba ni mo? Asa? Naari ko yung bisita boss. Ako pa ito na. Pre. Boss ah. Di mo ginigilan mo ha, eh. Oh. Ayun na, ihatag ni Daddy Lino ha. Kay baon na ka. Oh, yung chicks ah. Boss. Ay, maari na yung maghambog sila na ako ng chick. Oh, iya, tak. Bata maganda. Iya, chicks. Mo na yung nakita mo dito? Ako na, boss. Kuya, kaya ko yung kuya. Git mo tambal eh. Kuya na mo lagi. Kamu na mo saya. Oh, tama na siya. Come on. Ano sa'yo? Ayun na, ihatag ni Daddy ha. Kay baon na ka. Hindi ka nagawa sa kulit. Oh, ayun, natin yung gawin mo, git. Ha? Init din buto mga boss. Pinita mga aon na boss. Ay pa boss. Boss! Ano sila akong git? Paabo na, boss. Ano ba boss? Ito ta, mangihatag ka na lang. Asang na yung kaping. Siguro na to, atuwa mo na tanan diya. Oh. Wala na taka. Wala ka pag-sip. Atuwa na tanan. Di ako ba? Boss! Siyempre. Tawagan ako ni Daddy. Sakit ni kita siya siya. Oh, mo gyud. Saan na skating ko natin? Hello, Dad. Hello, nak. Ano man? Oh, asam ka ron? Kasi mong heart, bitaw nak na ako pa. Kung saan sa kasabar? Sige, magkapambabae diha eh. Ako ng babae, diri Oh. na laki na sago. Sa may tuyo ni Ano mo. ko'y kuhanin mo ba? Gamay ra gud kayong kuhan gud. Kung saan mo na, istorya niya, realistic lang ilang. Wala di ko gyati dire be. Pila man kabuk, tagsa mo? Oh. May helicopter diri, may Ayun linaw. tong helicopter kay maglisod tag kuhan dire. Wa ay kalandingan dire gud. Gyati lang. Sige, ako ipa-deliver Oh, sa maabot Shopee. niya. Kasi ang sigaw Kao ba nako katong Kuha ng mga buling itong naong. tao na ko ba? Oh. Sige, bayan na. Kapag ito bayan na hubog. Sige, Dad. Lamat. Adong na yate. Ganda. Sakay ni kita gyati ani. Ma'am ka tapos. Ayat boss, padung na to boss. Adong nga to, pero gutom na mga mo. Itatag ka sakyan dre. May pa. Tara, sunta. Ako na naan. Kadali mo, gutom na mo. Gutom na ka, boss oy. Tara. Kana, tanan diha. Pamili mo, asa inyo ganahan na. Tapos yate. Asa mi yati di, boss? Ikaw to mo ah. Buto mo. Gutom na. Kumaw gani. Pamili mo kay mga larga na ta. Tara. Amo, ari mo bigas. Ay, boss oy. Sige na. Sige na, sige kulpol. Uno. Yeah, bante! Bugata ba ni boss oy? Tanel. Eh, ato pa dyan ipalahosit ko boss. Tani. Apo yan eh. Montay mo kaikita na. Abante! Babs, nana ko diri sa second mansion na to pa. Ay, si Pat dia, mga korek na. Papunta ko na. Oh, sige, Paps. Okay, magawa ko tayo pa. Oh, nakita tayo boss. So, nakita tayo boss. Asa mga on? Bawo na ka, mao sideline na to. Ah. Insert na dito. Charge? Tuang ni. Ato ni. Ato ni. Ay ko piensa ya. Kita ka to pinasal. Kita ka to? Oh, ayos na lang. Umiya na lang ka. Escalop sa pinasal. Suda plastika. Oh, Bawal mo. Mau gani, gutom sige ko diri. Kamu dia, gutom mo dia. Gutom sige, boss. Tadi kamot mo na. Kuha na na. Oh, tadi kamot mo. Kau tagdan. Pagdan oh, suda plastik. Kay suma na to. Sa bulsa. Kanang cellphone baka na. ato lang ko. Ayaw pang ilabutan na. Ah. Ayaw pang ilabutan na. Ay, bugla ko.